Ladies and gentlemen, your new Hiyas sa Kadayawan 2019! Hiyas sa Maguindanao, Nuraini Ampatuan! Human sa 7 ka tuig, subling na sakmit sa tribong Maguindanaon ang symbolic Kadayawan Gem, ang titulo sa Hiyas sa Kadayawan. Gikonsidera sa kasagaran nga o sa ka-beauty pageant, ang Hiyas sa Kadayawan nagahatag og higayon sa kalahian sa kultura sa matag lubad, ingon man igong kasayuran sa importansya sa papel sa ilang muse diha sa pagpalambo pa og dugang sa ilang talagsaong cultural identity. Gani, subli kining nahimong sentro sa Hiyas sa 11 ka mga tribo nga gipasundayag atol sa Kadayawan sa Davao. Kini, mao sila Siti Alea Haji Salim sa tribong Maranao, Aiza Grace Oquiña sa Obu Manovu, Josephine Ambala sa Matigsalog, Siti Laili Aragasi sa Iranon, Cherry Ann Saripada sa Kagan, Aileen Maray sa Ata, Jurica Jordan sa Bagobok Lata, Kausar Jakilan sa Tausug, Coraima Hasim sa tribong Sama, Jessa Andian sa Bagobok Tagabawa ug Nuraimi Ampatuan sa Maguindanaon. Una pa man ang adlaw sa koronasyon, ipasigarbo sa matag hiyas ang managkalahi-lahi nila nga kultura, pinaagi sa mga sayaw o kanta dinhi sa Mindanao, pinaagi sa talent competition, din gisayaw sa Maguindanaon tribe representative nga si Nuraimi Ampatuan ang silong sa ganding, pagkanta sa bayuk ug naka-blindfold nga pagtugtog sa kulintang. Rason nga midaog kini sa pasidungog nga Best in Cultural Presentation. Si Nuraimi usab giproklama nga Hiyas sa Kadayawan 2019 kinsa mitubag sa pangutana nga unsa ang iyang mensahe ngadto sa modaog sa hiyas. Always remember where you came from. Never ever deny your background. Have self-discipline. And it unites us all if you always remember where you came from. Thank you so much. Nakuha ni Coraima Hasim sa tribong Sama ang Hiyas sa Panaghiusa 2019 ug ni Jessa Andian sa Bagobo Tagabawa ang Hiyas sa Kalambuan 2019. Samtang nahimong Hiyas sa Kaliwatan ang mga nahibilin. Ang midaog nga Hiyas sa Kadayawan 2019 nga si Nuraimi Ampatuan, usa ka 22 anyos nga dalaga nga dunay degree sa Fine Arts major in Fashion Design, diin na nagiya usab kini sa iyang kaugalingong clothing line, diin ginagamit ang hinaul fabric sa iyang tribo isip highlights sa iyang mga kontemporaryong disenyo. Matuod gayud nga sa Davao lamang nimo makita og masudong ang pageant nga nagapasigarbo sa kaanyag, pagkatalentado ug hiyas sa pagkaintelihente sama sa Hiyas sa Kadayawan 2019. Alang sa Kadayawan 2019 special coverage, Radyo Man Jason Amisola, Tatak Armen.